So guys, mao ni atong gi-present sa school ganina, no? Kay nahuman na ba taog submitting atong text jud katong kuan ani murag inihol unsa may inihol oy basta di ko ka translate og Bisaya og mga kuan kay mao ni sinultian diri So giing-ani nato nga natong himo transcorporeal kana giganahan ang kuan ingani giganahan ang professor sa kuan nursing no kay about man lagi cultural or culture transcultural umbod nad ambot unsay umbod nad sa kuan oy Bisaya oy basta mao ni ang gihimo mao ni PowerPoint sa kadtong ahong hinimo nga paper no ni katong paper nga atong hinimo 3,600 na 3,367 words na no mao ni katong ahong kuan sa PowerPoint ja nagud siya naman pod ni murag short way ra tong PowerPoint no pareha ni sa tanan akong gihimo nga dapit-dapit sa thesis no pero dapit-dapit ra nig thesis kay kuan ra man murag gamay ra man lahi pod sila og technique sa naman na sa mga rules kada university red lahi-lahi inig kuha og inig kuan og reference tan-awa tong akong usa sa katong akong ilan ang gi-publish nga kuan lahi pag reference technique or repairing technique tawag diri one atong paper nga na-submit na diya kadto pong kuan katong PowerPoint nga good siya so human na tag 7.5 so by the end of November or maybe December or maybe faster pa nga na nga time no kay kuan unsa ni nga naman lagi na sila 15 days working paper diri process nga na ilang role sa mga